Praise God. Dalagon ang Diyos ning matahom no usab nga adlaw, maayong adlaw kaning tanan akong mga hinigugma igsoon sa Ginoo ug mga higala. Ano man sabi ninyo igsoon ang alagad sa Dios ang magwali. Ug ani na sa kita magtuon usab sa mga pulong sa Dios. Ug ang atong tun-an karon mga kaigsuonan, mga higala, kini ang atong mabasa sa sulat sa mga taga Roma. Sa Roma kapitulo 13 bersikulo 11 paingon sa 14. Akong pagbabasahon may igsoon. Roma 13 bersikulo 11. Ug gawas pa niini kamo sayod kun unsa nang panahon na karon, nga takna na karon nga kinahanglan managmata kamo gikan sa pagkatulog. Kaya ang atong kaluwasan labaw pa kaduol kanato karon kaysa diha nga bag-o pa kita ngituo. Ug ang kagabhion tali tapos na, ug ang adlaw nagsingabot na. Busa isalikoy ta ang mga buhat sa kangit-ngit ug isul-og ta ang mga hinagiban sa kahayag. Maingon sa maadlaw, magkinabuhi kita nga maligdong, dili sa paghudyaka, bahakhak ug sa mga paghubog-hubog, dili sa pagkigilawas ug kalawayan, dili sa pagkig-away ug pangabugto. Hinunoa, isul-ob ninyo ang Ginoong Hesukristo ug ayaw na kamo pagtigana alang sa unod sa pagtagbaw sa mga pangibog niini. Dalaygon ang mga pulong sa Dios, mga igsoon. Dinhi maigsoon, nagisgot kini maigsoon may tungod sa atong adlaw karon, ato kining pag-uluhan mga igsoon. Unsa na ang panahon karon? Roma 13 bersikulo 11 mato pa dinhi maigsoon. Ug gawas pa niini kamo sayod kun unsa nang panahon na karon, nga ang takna na karon nga kinahanglan managmata kamo gikan sa pagkatulog. Kaya ang atong kaluwasan labaw pa kaduol kanato karon kaysa diha nga bag-o pa kitang dito. Praise God. Dinhi maigsoon sulat ni Apostol Pablo sa mga kaigsuonang Kristohanon sa Roma. Siya maigsoon hisgot maigsoon sa panghitabo sa panahon. Ug bisan pa kanato usab karon maigsoon unsa na ang panahon nato karon maigsoon. Kitang tanan nasayod na maigsoon sa unsa ang kahitabo sa atong palibot, sa diya nga maminaw ka kita maigsoon sa mga balita diya sa radyo o matan-aw kita maigsoon diya sa TV, sa mga balita sa atong palibot, sa kalibutan karon, sa uban nga mga nasod, sama nining mga gubat o mga hitabo karon maigsoon sa nagkadaiyang kanasuran. Nining atong sitwasyon diin niya kita sa global crisis sama sa atong ekonomiya, ang pagtaas sa mga palaliton, pagmahal sa mga gasolina, uban maigsoon nga mga produkto nga atong palitonon ana sa kamahal ang mga presyo maigsoon sa atong mga tanang mga ginagamit sama sa atong mga pagkaon, tanan na maigsoon. Aniya na maigsoon sa sitwasyon diin atong nakita ang krisis maigsoon sa atong ekonomiya, no? Ang kalisod maigsoon sa atong panahon karon. Busa nga matod pa maigsoon dinhi sa mao nga sulat ni Apostol Pablo sa Roma 13 bersikulo 11. Igawas pa niini kamo sayod kun unsa nang panahon na karon nga ang takna na karon nga kinahanglan managmata kamo gikan sa pagkatulog. Kaya ang atong kaluwasan labaw pa kaduol kanato karon kaysa diha nga bag-o pa kitang dituo.
Mato pa kita nasayod na maigsoon unsa ang panahon karon. Kita nga mga katawhan sa Dios kinahanglan mahibalo, masayran, masabtan nato maigsoon ang atong mga panahon. Unsa na karon, karong adlaw, unsa na ang atong adlaw maigsoon, unsa na ang sitwasyon sa kalibutan, unsa na ang gidangatan maigsoon sa mga panghitabo karon sa atong palibot, sama nining mga gubat, sama nining pagmahal sa mga gasolina, krudo, pagmahal sa mga palaliton. So mao kana maigsoon ang kinahanglan nga atong masayran, atong masabtan. Umato pa kini nga takna maigsoon, kini nga panahon, kining mga adlaw maigsoon kinahanglan nga kita maigsoon managmata gikan sa atong pagkatulog. So sama kita sa tao maigsoon nga normal nga natulog ang sa atong pagkatulog sa gabi maigsoon mumata kita maigsoon inig kabuntag no o nga kasagaran maigsoon sa mga tao mumata maigsoon sa dili pagyud ang pagkahayag na maigsoon sa kabuntagon. Kasagaran ang uban mata maigsoon diya sa oras pa sa kaadlawon sa dili pa banag-banag sa dili pa mo silang ang adlaw no mao kana maigsoon ang kasagaran usab nga tingmata sa mga tao labaw na gyud maigsoon sa nagatrabaho no adunay mga buhatan no adunay mga trabahoan katuang adunay opisina adunay mga trabaho maigsoon diin nga gikinahanglan nila nga sayo sila mo padulong paadto maigsoon sa ilang trabahoan. Sa ato usab nga espirituhanong bahin maigsoon sa ato nga kahimtang kita nga mga magtutuo karon kinahanglan nga atong sabtan nga ang atong panahon karon maigsoon mao na nga kinahanglan nga kita gayud anaa sa paghigmata no dili na panahon karon nga pagkatulog pa maigsoon. Ato pa kay ang atong kaluwasan labaw pagkaduol kanato karon kasi diya nga bago pa kitang gituo. So ang ato karong mga adlaw maigsoon ang atong panahon makita nato maigsoon nga ani-ani gud kita maigsoon sa kalitapos no? O lahing mga adlaw maigsoon sa panahon nato karon maigsoon diin nga nagakatuman na maigsoon ang nasulat diya sa balaang kasulatan nga diin ang mga timailhan maigsoon mangilhanan sa dili pa maigsoon mobalik ang atong Ginoong Hesukristo nga adunay mailhanan nga mga panghitabo nga malisod maigsoon kini ang mga gubat, kini ang mga kamatay maigsoon, mga katalagman, kini ang gutom nga karon atong makita maigsoon sa atong palibot. Bersikulo 12 padayon ta, ang kagabion talitapos na ug ang adlaw nagsingamot na. Busa isaliko ita ang mga buhat sa kangit. Gisulod ta ang mga hinagiban sa kahayag. Ato pa maigsoon ang kagabion talitapos na, no? Ani na kita maigsoon, ana kita sa kaadlawon maigsoon. Hapit na ang mubanag-banag. Kung ang adlaw nagsingabot na, hapit na gyud mo abot ang kahayag nga musilang na ang adlaw. Busa isalikwit ang mga buhat sa kangitngit kung isulod ta ang hinagiban sa kahayag. So
Mato pa migsuon isalikwit ang mga buhat sa kangitngit. Unsa man ang mga buhat sa kangitngit? Kini maigsuon nagasimbolo maigsuon sa mga buhat diin anaa maigsuon sa kadautan nga aniya sa kalibutan karon, sama sa mga buhat sa kahilayan. Kanang tanan maigsuon mga buhat sa kangitngit. Unsa man ang ginabuhat sa mga katawhan sa atong panahon karon mga igsuon. Nining ulahing mga adlaw makita nato maigsuon nga nagkagrabe maigsuon ang pagkadautan sa mga tawo karon sa atong panahon. Nining atong panahon karon nga moderno na maigsuon ang atong teknolohiya, nagkadugang usab maigsuon ang pagdagsang maigsuon sa kadautan. Nagkagrabe maigsuon ang buhat di maigsuon sa kahilayan, sama sa bisyo nga diin maigsuon himong kalingawan maigsuon sa mga katawhan karon sa atong panahon nga diin atong makita sumala sa pulong sa Ginoo, sama sa panahon ni Noe, sama sa panahon ni Lot nga sila maigsuon ang atong mabasa nga sa ilang kahimtang usab sa ilang panahon sa diha nga sa panahon ni Noe nga wala pa ang lunok, wala pa laglaga sa Dios ang kalibutan pinagi sa lunok maigsuon diin si Noe naghimo siya og arka aron nga maluwas siya uban sa iyang panimalay. Ang mga katawhan maigsuon itong mao nga panahon maigsuon madto pa napuno sa kadautan, no? Anaa sila sa patuyang maigsuon sa buhat maigsuon nga iya sa kahilayan. Madto pa nga diin ang mga tawo maigsuon sa panahon ni Noe maigsuon padayon sila maigsuon nga wala lang magpakabana maigsuon nga si Noe nga naghimo og arka, diin maigsuon sa pagpasidaan kanila nga adunay katalagman nga moabot, adunay dakong lunop nga mulaglag sa mga katawhan niadtong mao nga panahon. Apan mato pa maigsuon sa Mateo 24:37 atong mabasa diha maigsuon. Mateo 24:37 maingon kaniadto sa mga adlaw ni Noe mao man usab niya ang pag-abot sa anak sa tawo. Kay maingon nga niadtong mga adlaw sa wala pa ang lunop sila na nagpangaon, na nagpanginom, na nagpangasawa, na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Ug sila walay kasayuran niini hangtod sa pag-abot sa lunop ug gianod silang tanan. Maingon man usab niya na niini ang pag-abot unya sa anak sa tawo. Praise God. Mo kini maigsuon sa panahon sa wala pang lunop maigsuon ang mga tao normal lamang maigsuon ang ilang kinabuhi. Mato pa sila nagapangaon, nagpanginom, nagpangasawa, na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. So wala sila nakabantay maigsuon nga si Noe diay maigsuon nahuman na ang arka ug si Noe ni sulod na sa maigsuon sa arka. Mato pa sila walay kasayuran, mato pa sa 39, Mateo 24:39 ug sila walay kasayuran niini hangtod sa pag-abot sa lunop ug gianod silang tanan. Praise God. So dinhi maigsuon ang mga tawo maigsuon wala lamay pagpakabana. Sila padayon sa ilang pagkaon, pag-inom. Maingon man usab karon sa atong panahon maigsuon ang mga tawo maigsuon may gugmaon sa material nga mga butang. So, ang uban maigsuon punay lagkaon. So panya unsang ilang ganahan maigsuon nga diha sa mga party, mga birthday party, asa ang mga pista, asa ang mga kasal, diin sila maigsuon ang ilang kalipay maigsuon diha sa pagpunay kaon, no?
og kauban na maigsuon ang pagkaon sa pag-inom, no, kay kauban man na maigsuon ang pag-inom-inom human og sida sa mga party kasagaran atong makita maigsuon nga naa usab diha ang mga pag-inom-inom, no, mga inuman, ah, ah, kana maigsuon sabay na maigsuon diha sa mga kalingawan unsa man nga klase nga mga kahilayan ginabuhat dinhi sa kalibutan maigsuon anaa gyud ang pagkaon ug pag-inom, no. Ah, kana normal nga gibuhat sa tao ug kana maigsuon usa na ka buhat maigsuon nga iya sa kagabhion nga diin kinahanglan maigsuon nga atong isalikway, no, kitang mga katawhan sa Dios kanang mga buhat sa kangitngit sa kalibutan sa kahilayan kinahanglan nga atong isalikway maigsuon ah, atong talikdan ug matupad maigsuon ug isulob ta ang hinagiban sa kahayag. So unsa ang atong isulob maigsuon mato pa ang hinagiban sa kahayag. So unsa man kini maigsuon ang mga hinagiban, unsa man maigsuon ang mga gamit maigsuon diha maigsuon sa kahayag nga kasagaran maigsuon atong ginabuhat. Sa bersikulo 13 maingon sa maadlaw, magkinabuhi kita nga maligdong dili sa mga pagudyaka ug bahakhak ug sa mga paghubog dili sa pakighilawas ug kalawayan dili sa pakig-away ug pangabugo. Ato pa maigsuon sa atong pagkinabuhi day karon sa atong mga adlaw ining kalahi ang mga adlaw kinahanglan nga magkinabuhi kita nga maligdong maigsuon. Magkinabuhi kita nga balaan, magkinabuhi kita maigsuon diya sa pagka-Diosnon ug dili maigsuon sa pangudyaka ug bahakhak katong atong gisgutan maigsuon nga buhat sa kangitngit, no, gihimo sa mga tao sa panahon sa wala pa ang lunok maigsuon ug sa panahon usab ni Lot mao gyapon maigsuon atong mabasa usab kana maigsuon sa sulat usab maigsuon sa ebanghelyo atong basahon sa makadyut maigsuon ang pulong mahitungod maigsuon sa panahon usab ni Lot sa Lucas 17. Sa Lucas 17 maigsuon maingon usab sa nahitabo kanadto sa mga adlaw ni Lot nga sila na nagpangaon, na nag-inom, na nagpamalit, na nagpamaligya, na nagpananom, na nagtukod og mga balay. Apan sa adlaw sa pagpahawa ni Lot sa Sodoma gikan sa langit miulan ang kalayo ug asupre ug niini gilaglag silang tanan. Versikulo 29. Praise God, hallelujah. Lucas 17:28. Maingon usab nahitabo kaniadto sa mga adlaw ni Lot. So mao day kini usab maigsuon ang nahitabo sa panahon ni Lot maigsuon. Mato pa sila na nagpangaon, na nag-inom, sama gyapon sa panahon ni Noe maigsuon na nagpangaon, na nagpanginom. Sa panahon ni Noe na nagpamana, na nagpangasawa sila maigsuon 27, sila na nagpangaon, sila na nag-inom, sila nagpangasawa, na nagpamana hantod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Ug ang lunot miabot ini gilaglag silang tanan. Sa kang Lot maigsuon sila na nagpangaon, na nagpanginom, na nagpamalit, na nagpamaligya, na nagpananom, na nagtukod og balay. So mo kini karon maigsuon ang atong kasagaran makita maigsuon sa atong palibot normal maigsuon sa mga tao na nagpamalit. So nagpamalit og mga yuta, nagpamalit og mga sakyanan, nagpamalit og mga butang, no, sa material nga mga butang uban maigsuon karon sa atong panahon sa atong bag-o na nga teknolohiya kusog na lang kay maigsuon dali ra ang atong pagpamalit diya sa online sa atong magustuhan, no,
gusto kita og bag-o nga sinina, sapatos, unsa man nga mga gamit diya migsuon sa pagtrabaho, diya sa panimalay, diretso kita migsuon makapalit pinagi sa online. So managpamalit o matod pa na nagpamaligya. So diya sab sa online magamit usab nato migsuon unsa ang paagi kita migsuon pamaligya unsa man ang atong mga negosyo migsuon. Madali lamang migsuon nga kita maka baligya sa atong mga produkto migsuon diya sa online nga paagi. Na nagpanginom, nagpamalit, nagpamaligya ug na nagpananom ug na nagtukod og mga balay. So mo ni migsuon ang mga tao karon padayon migsuon ang mga mag-uuma, pananom, mao man gyud na migsuon diha man kini usa sa panginabuhian sa mga tao. Ug matud pa na nagtukod og mga balay ang mga tao karon migsuon bisan sa kamahal sa palaliton, kamahal sa materialis, ang mga tao migsuon nagpunay gihapon og pamalay no. Tungod kay ang mga tao migsuon usahay maaghat sila sa ilang makita migsuon ang ilang mga kauban, ilang mga silingan dagko na og balay, kinahanglan nga magtukod usab sila migsuon og sama sa ilang kauban migsuon. Ang uban tungod lagi migsuon kay sa ila usab nga kinabuhi gikinahanglan nila kining maong mga butanga mao kini ilang ginabuhat migsuon nga mga normal nga paagi migsuon sa kinabuhi sa tao. Apan luyon ining tanan migsuon ang mga tao usahay migsuon wala nakaalinggat migsuon, wala nakahuna-huna nga adunay gikinahanglan migsuon. Ang labaw sa tanan ang pagpanganda migsuon diha sa espirituhanon sa atong mga adlaw sa atong panahon karon. Bisan sa atong panahon karon ang mga tao nahibalo migsuon unsa kalisod sa atong sitwasyon, unsa na maigsuon ang kamahal sa palaliton, unsa na ang nagakahitabo, ang uban nga mga nasod nagkagubat na maigsuon. Apan padayon gihapon sila migsuon. Diha matud pa na nagpamaligya, na nagpamalit, na nagpananom, na nagtukod og balay no. Kini maigsuon kabahin na sa kinabuhi sa mga tao. Apan kini maigsuon usahay mahimong litag sa tao, mahimong na trap kita migsuon niining mao nga mga butanga no, ning mao nga mga buhat sa kalibutan. Kung dili kita magbantay migsuon, malimtan nato migsuon ang atong espirituhanong kinabuhi. Ang atong kahimtang diya sa espiritu, diya sa atong pagtuo nga labaw sa tanan mao kini migsuon ang atong gikinahanglan nga atong pangandaman migsuon nga kinahanglan isulob nato ang hinagiban sa kahayag. Balik ta migsuon sa Roma 13 bersikulo 13 maingon sa maadlaw magkinabuhi kita nga maligdong dili sa pagudyaka, bahakak o mga paghubog-hubog. Sama sa atong gibasa migsuon sa panahon ni Lot, panahon ni Noe na mo'y ginahimo sa mga tao dili sa pagkigilawas o kalawayan kini mga buhat sa unod migsuon. Mabasa kini nato migsuon sa Galacia 5:19 mo kini ang buhat sa unod. Pakigilawas, mga kalawayan, pakig-away o pangabugho kini migsuon. Kinanan nga dumilian nato migsuon nato ning isalikway no. Talikdan ta kining mao nga mga buhat, kining buhat sa unod. Sa bersikulo 14 nagsuon, hinunoa isulob ninyo ang Ginoong Hesukristo ug ayaw na kamo pagtagaan alang sa unod sa pagtagbaw sa mga pangibog niini. Praise God. Mato pa migsuon dinhi sa bersikulo 14, hinunoa isulob ninyo ang Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Isulob nato migsuon ang kinaiya migsuon sa atong Ginoong Hesukristo ang atong Dios migsuon. Mabasa nato kana migsuon usab sa Episo 4 bersikulo 24 ug isulob ninyo ang bag-ong pagkatawo nga tinuod nga pagkamatarong, pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. So diha ang atong isulob migsuon ang atong Ginoong Hesukristo migsuon mato pa dinhi migsuon atong isulob ang atong mao kini nga atong pagsulob sa atong bag-ong pagkatawo. Episo 5 bersikulo 24 nga isulob ninyo ang bag-ong pagkatawo nga tinuod
nga pagkamatarong, pagkabalaan, gibuhat sama sa dagway sa Dios. Sama sa dagway sa Dios din so ang atong bag-o nga pagkatawo may igsoon sadya nga mao kini may igsoon ang atong isulob ang pagkamatarong ug pagkabalaan. Praise God, hallelujah. Mato pa sa dili pagtagbaw sa mga pangibog sa unod may igsoon. Hallelujah. Dili sa unod no, sa karnal nga kalibutanon nga mga pangibog may igsoon nga buhat may igsoon. Gikinabuhi karon sa mga tao may igsoon nga wala magtuo sa Dios. Praise God, hallelujah. Mabasa usab nato may igsoon diya sa 1 Tesalonica diin nagiskot kabahin may igsoon sa atong panahon karon nga diin nagapakita may igsoon nga aniya nakita may igsoon sa kaulahing mga adlaw. Ato pa may igsoon sa 1 Tesalonica 5 versikulo 2. Kay kamo nasayod na pag-ayo nga ang adlaw sa Ginoo moabot raw niya sama sa kawatan sa kagabihon. Sa diha nga mga tao magakanayon ani ang kalinaw kasiguruhan sa kalit moabot kanila ang pagkalaglag maingon sa pagbati sa kasakit nga moabot sa babae nga talianak ug sila dili makaikyas. Apan mag-igsoon kamo wala diha sa kangitngit nga tungod niana pagkalitan kamo sa pag-abot sa maong adlaw maingon sa kawatan. Kay kamong tanan mga anak sa kahayag ug mga anak sa adlaw. Kita dili iya sa kagabihon o sa kangitngit. Busa dili kita magpangatulog ingon sa ginabuhat sa uban hinano managtukaw kita o magmahusay sa una-una. So ang pagmata may igsoon, ang dili pagkatulog mao may igsoon ang pagtukaw, pagbantay o mato pa pag mahusay sa hunahuna. So ana kita mison kanunay sa kalinaw sa hunahuna. Ana kita mison kinahanglan kalma kita mison sa atong sitwasyon sa atong panahon karon mison sa nagakahitabo sa atong palibot. Luyon ni ining tanan nga krisis nga atong ginasagubang, krisis sa palaliton mison sa atong ekonomiya, sa pagmahal sa atong mga palaliton, paglisod nato sa atong panginabuhi may igsoon. Leyon ini pagyong kagubot kasamok tungod sa mga gubat nga nagakahitabo may igsoon sa uban nga nasod atong bati sa mga balita makita nato may igsoon diya sa TV ang padayon may igsoon gubat sama sa Russia ug sa Ukraine no nagpadayon may igsoon usa kini may igsoon nga naka epekto may igsoon sa pagmahal sa atong mga palaliton sama sa gasolina o sa tanan panginahanglan nga pagkaon nato karon may igsoon. Apan mato pa din may igsoon ang mga tao may igsoon dili kita may igsoon iya sa kagabihon no wala kita may igsoon dili kita iya sa kalibutan diin nga kita may igsoon mahikalitan may igsoon. Kay kita mag-igsoon mato pa kita mga anak sa kahayag ato pa sa 1 Tesalonica 5:5 kay kamong tanan mga anak sa kahayag ug mga anak sa adlaw. Kita dili iya sa kagabihon o sa kangitngit. So, dili kita iya sa kalibutan may igsoon. Nga anaa lamang sa pagpatuyang padayon may igsoon sa pagbuhat sa mga kahilayan sa wala lamang pagpakabana may igsoon sa ilang kinabuhi. Nga unsa na ilang dangatan ugma may igsoon. Alang kanila mintras buhi pa may igsoon la magpahimulos sa kahilayan kay kung mamatay na wala na. Samtang buhi pa inom kaon pagpatuyang may igsoon diya sa mga pakighilawas karon sa atong panahon karon bisan unsa na ang grabe may igsoon ka dautan sa atong panahon diin ang mga tao may igsoon nagpatuyang na lang may igsoon sa pagbuhat sa mga kalaw-ayan may igsoon mga binuang ang uban nagpatuyang na lang paghimo og mga panglimbong ang uban diya sa pagbuhat og mga krimen may igsoon
diin nga ang makaluluoy maigsoon ang daghang mga katawhan nga na himo maigsoon nga biktima maigsoon sa tanang buhat nga daotan maigsoon sa pipila ka mga tawo. Ug mato pa din maigsoon sa bersikulo 7 sa 1 Tesalonica 5:7, kay sila nga nagkatulog nangatulog sa kagabion ug sila nga nagakahubog nangahubog sa kagabion. Apan maingon na kita iya man sa adlaw magmahusay kita sa hunahuna ug magsulob kita sa katamaya nga mao ang pagtuo ug paghigugma ug sa lukot nga mao ang paglaom sa kaluwasan. Praise God, hallelujah. Apan kita maigsoon iya man sa adlaw iya kita sa kahayag maigsoon. Kita nga mga Kristohanon, kita mga katawhan sa Dios. Mato pa magmahusay kita sa hunahuna. Mato pa magsulob kita sa katamaya nga mao ang pagtuo. Ang pagtuo maigsoon mo kini usa sa atong hinigiban, o kini maigsoon ang atong taming maigsoon sa tanan nga udyong sa dautan, sa tanan nga pag-atake sa dautan maigsoon. Pinaagi sa atong pagtuo maigsoon kita maka mo kini atong panalipod sa atong pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Ug paghigugma ug salukot nga mao ang paglaom ato pa salukot maigsoon mo kini atong kalo mo kini maigsoon ang salipod sa atong ulo maigsoon nga diin sa atong mga nahuna sa ato aduna kitay kahibalo sa tanan mga butang nga angay natong pagabuhaton pinaagi sa giya sa lamdag sa Espiritu Santo ug sa pagbihog sa Espiritu sa Dios. Hallelujah. Matod pa paglaom sa kaluwasan. Kini maigsoon ang atong lauman nato padayon ang atong paglaom sa atong kaluwasan nga diha maigsoon nato nabatunan sa atong Dios sa atong Ginoong Hesukristo. Kay matod pa sa 9, kay kita wala itagana sa Dios alang sa kapungot, hinunua aron sa pagkabot sa kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Praise God, hallelujah. Matod pa wala kita itagana, wala kita iandam sa Dios maigsoon alang sa kapungot, alang sa paghukom sa nianang mga kapaitan maigsoon, kasakitan. Matod pa hinunua aron sa pagkabot maigsoon sa kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Kristo. Kita nagalaom, kita nagatuo maigsoon nga kita pagaluwason sa Dios maigsoon. Sa dili pa ibubo sa Dios ang iyang kapungot, ang iyang kasuko maigsoon sa mga katawhan nga wala nituo kaniya maigsoon. Ato kanang mabasa maigsoon sa pinadayag sa katapusan nga libro maigsoon sa balaang kasulatan nga ibubo sa Dios ang iyang mga kapungot maigsoon, ang iyang hukom sa mga katawhan nga wala nagatuo kaniya maigsoon, sa mga katawhan nga diin nidawat sa marka sa mapintas nga mananap ang numero nga 666. Mabasa ka na maigsoon nato sa sulat sa pinadayag kapitulo 13 diin maigsoon nga ang Dios maigsoon mag hukom siya maigsoon niya ng mapintas nga mananap nga diin adunay marka maigsoon nga diin iya kana maigsoon nga ibutang sa mga tao maigsoon nga diin ang mga tanang katawhan, mga dato o mga kabus maigsoon, mga dagkong tao o unsa man mga ultimo maigsoon nga sila maigsoon pag markahan niya ng maong marka sa mapintas nga mananap ang 666. Mabasa ka na sa pinadayag 13 at ang basahon ni sa mga pinadayag 13 bersikulo 17. Gikan sa 16 maigsoon. Ug ang mga timawa og mga kadagkuan, mga dato og mga kabus, mga ulipon ug mga tawong gawas, ang tanan iya usab
nga gipangmarkahan diha sa tuo nga kamot ug sa agtang, nga tungod niini walay bisan kinsa nga mga pamalit o makapamaligya gawas kung anaa kaniya ang maong marka nga mao ang ngalan sa mapintas nga mananap o ang numero sa iyang ngalan. 18. Gikinahanglan niini ang kaalam kaniya nga may salabutan ipakwenta ang numero sa mapintas nga mananap kay kini mao ang usa ka numero sa tawo. Ang iyang numero unom ka gatos ug kan-uman ug unom 666 maigsoon. Mao kini ang marka maigsoon sa mapintas nga mananap maigsoon. Mao kini ang numero nga imarka maigsoon ihatag sa tawo aron nga kung dili ka maigsoon modawat niining mao nga marka dili ka makapamaligya ug dili ka sad makapamalit. So kini maigsoon human maigsoon nga kini mahitabo sa kalibutan maigsoon nga ang mga tawo magpailalom na sila maigsoon sa mapintas nga mananap pinaagi sa pagdawat sa marka sa mapintas nga mananap maigsoon. Atong mabasa diya maigsoon sa pinadayag 16 bersikulo 1 paingon sa 2. Una dadungog ko ang usa ka magkusog nga tingog gikan sa templo nga nag-ingon sa pito ka mga manulunda umadto kamo ug iabon ninyo sa yuta ang pito ka mga panaksan sa kapungot sa Dios. Ug milakaw ang naunang manulunda ug ang iyang panaksan iyang giabo sa yuta. Ug unya dihay mangil-ad ug mangut-ngot nga mga kabahong nga mitakboy sa mga tawo nga nagdala sa marka sa mapintas nga mananap o na nagsimba sa iyang larawan. So ang mga tawo maigsoon nga didawat sa marka maigsoon sa mapintas nga mananap ato pa adunay motakboy kanila maigsoon nga mangut-ngot nga mga kabahong. So adunay mga mangilngig maigsoon nga mga kabahong, mga hubag nga motakboy sa tanang mga tawo maigsoon sa modawat ni anang 666 nga marka maigsoon sa mapintas nga mananap. Nga ibubo sa una nga manulunda maigsoon dinhi sa yuta maigsoon. Praise God. Musa nga mao kana maigsoon nga matod pa ang pulong sa Ginoo sa atong gibasa sa 1 Tesalonica 5 apan kita maigsoon kay kita wala itagana sa Dios alang sa kapungot. Apan alang sa mga katawhan kita mga Kristohanon iyang mga pinili ang iyang mga linuwas maigsoon. Kita mga katawhan sa Dios, mga anak sa Dios maigsoon. Kita iyang pagaluwason maigsoon sa dili pa moabot ang maong paghukom pagbubo sa Dios iyang kapungot sa mga katawhan maigsoon nga musimba sa mapintas nga mananap o mudawat sa marka sa ilang tuong kamot ug silang agtang maigsoon ang 666. Kung mao kini maigsoon sa atong panahon karon atong pamalandungan kung unsa na ang panahon karon, unsa na ang sitwasyon nato maigsoon na kinahanglan kita maigsoon magapangandam, kinahanglan kita maigsoon magkinabuhi nga diha maigsoon sa pagkabalaan maigsoon samtang nining panahon karon, nining mga adlaw karon atong kita maigsoon nga hapit na gyud maigsoon ang panahon nga diin kita maigsoon ang mga katawhan sa Dios kuhaon na si Dios. Hapit na ang panahon nga mobalik ang atong Ginoong Dios, ang atong Ginoong Jesucristo. Akong pagbasahon maigsoon sa katapusan sulat ni Apostol Pedro kabahin maigsoon nining atong panahon karon. Ato pa maigsoon sa 2 Pedro kapitulo 3 11 paingon sa 12. Ato pa din ni maigsoon. Sanglit kining tanan mga butanga pagatunawon man sa ingon pagkakinahanglan gayud di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadisno. Nga magapaabot ug magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagadusnitan ug pagatunawon ang mga langit ug ang kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo.
Bersikulo 13, apan sumala siyang saad, kita nagapaabot sa bag-ong mga langit o sa kabag-ong yuta diin nagapuyo ang pagkamataron. Praise God, hallelujah. Mo kini migsuon ang pulong sa Dios matupa sa 11, sanglit kitang sanglit kining tanang mga butanga, pagatunawon man sa ingon, pagkinahanglan gayud di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan o pagkadisno. Ang kinahanglan nato migsuon diha ang pagkinabuhi karon sa atong panahon, sa atong mga adlaw diha sa pagkabalaan o pagkadisno migsuon. Hallelujah. Ug sa bersikulo 17, busa manginigugma sa sayod na kamong daan nini magbantay kamo base bayag madadal kamo sa kasaypanan sa mga taong masupilon ug mahulog kamo ug mawad-an kamo sa inyong kalig-on. Apan kinahanglan managtubong hinuon kamo sa grasya ug kahibalo sa atong Ginoo ug mangluluwas nga si Kristo kaniya ang himaya karon ug hantod sa kangturan. 2 Pedro 3 bersikulo 17 paingon sa 18. Praise God. Talagang ang Diyos migsuon siyang mga pulong nga ato karon nga ambitan ang kabahin migsuon. Nagisgot migsuon unsa ang panahon karon. Sa Roma 13:11 paingon sa 14. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan ug hantod sa sunod nato migsuon nga padayon ang pagtuon sa mga pulong sa Dios. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan ug daghang salamat.